Three, two, one! Welcome to my channel, KNJYT channel. Ako ay surprise car sa akong bagong napalit nga saksi. Asa man? Asa di ko kanungog to dahi? Nako ay surprise nimo. Oh my God! Sa akong pagpaningkamot, kaning pag-vlog nako, nagbunga ng kasud. Charan! Wow! Okay, so, Oh my gosh! Salamat Lord. Salamat Lord sa imong gihatag nga kumpresya nako nakapalit ko tungod nimo, tungod din sa mga supporters. Salamat din taon sa pagsige nindog tanaw sa akong mga videos. Salamat nagapalit taga ko at dolon aram pagbuha pa to ni. Alright. Guys. Ano sa niya guys? Yung Hilux guys. Doon dire. Ang init naman. Mula doon dire painit kay ato ra nang palitan og lota. Kapalitan ta sigdanan. Oh, bago kayo sa mo guys. Morning akong kuan guys sa Hilux. Arang lamia. Bago pa sa car, imo na car ka mo na drive car. Dili para ba? Baka palitan og driver. Palitan og driver? Oh, driver. Wow. Na kay driver ani. Kanang maapas ka lang ho while I'm working with those projects. Ako ibutang project diri ka na sa Rizal ako lang butangan og down. Kay gusto ko nga na karon nahugaw na. Ako na siyang patayan pag ko. Mo na nga stay tuned na ta guys. Kay maabot lang budget nga mahuman na. Kanang isang gibarugan dia butangan na og lingkuranan. Di na siya magbarog. O kani ibalik na to yung agawang dako nga na-achieve ron sa akong pag-vlog. Salamat galo nito. Mao ni sa Hilux. Bago kayo sinaw. Salamat sa pagtanaw. Bye-bye.